Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mikay. Kini gibuhat og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Mikay. Kini akong problema, kini yung pagkabungol sa akong bana nga mo hinungdan nga magkagubot yung usahay. O kung ano na problema ko, ingon mangod ini ang akong problema, ingon ini ang nahitabo, samtang nagkanta-kanta ang akong bana. Ay nang bro, samtang pa ako asawa nang bro si Mikay. Kanta-kanta sa ta. Kanta-kanta ta. Para duna sa tay kanang duna sa tay mga malipayong mga kanta nga atong ilingaw sa akong asawa wa gusto Sige. dungog kay. Ingawan mo sawa. Kanang pasiplat mo din nga nagdalag kamher ang mga kidhat mo nga way kubir-kubir ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ay pastilan in kayo kung musipiyat kadi kagyud magmahay ang lamurok mo nga aping diha ako patay darling lakip ang abil mong mapula o kang manukon mong mata ikaw ang type ko der from now on forever may crush gayud ako yan ang pa-charming mo ako nga nagtanaw nagpaglagok sa laway ug kung pag-aksyon mo niya bahalo kung sugot akong patyon o kung pag-aksyon mo niya bahalo kung sugod akong patyon. Wow! Sugot kang patyon ti ka? Sibat adong daw, sibat adong. Asa mo, oy? Bahala na siya na, bro. Ato tas luyo, magkakanta ta. Kalain, magpagpagpagabot ako, mulakaw na mo! Asa mo, oy? Tay! Ay, nay! Nay! Dali ra God! Nga naman, nay! Dali ra kadiyot! Oo, kadiyot na, nanay! Ay, ang sana sa kay problema, ani, ay. Nay, ano, nay? Kinsa nagpalit og sudan? Ikaw? Dili, si Taldong. Ano man, nay? Usa man iyang gipalit nga sudan, oy? Dili ba akong giingon nga bami Ako bitaw siyang giingnan si Taldong nga paliti si nanay og sudan katong bami. Unsa day gipalit? Tawgi. Anak, Ang bami mahimong tawgi. lapag inaha ko ganing Taldong sa buon. Uy, kabungot gyud. Bungol! Taldong bungol! Salamat! Oh, Ito bagpan, pasalamat pa. unsa man ka Taldong? Ha? Di ba giingnan ti ka nga bami ang palita? Taugi lagi. Sa manday ako gipalit. Dili tawgi ako gisugo, bami! Ha? Bami! Oh, wa mo ka klaro sulti. Dili day taugi, ha? Dungog na ko kay taugi. Daw ni di ay. Ay, samot na gini. Pwerte kitang bungula ini akong bana. Nadaot man gud ni siya sukad adtong siya mo itigtisting sa mga pabuto ba. Nabungol tao na dugay. Unya, Mayo, pre Gloy! Pre! Wa diri man gipangita. Ha? Wa diri man gipangita. Di, wa ko man ni aron kuhaon akong palitan ni ako pre kay kadto bang yuwa man nimong kwarta ba taon basig na taon kay ilis diha kay ako paningdon kay kinanglanon kay na akong kwarta. Ano ako ba imong panilangan nga di man kuspari kaloy man nimo, di man ako manangutang? Oo, ay kaluoy ni mo. Pero maluoy sa taon kanako taon pre. Bani oy. Bebe. Kanang diri lang paabot lang kay basig paabot na ron to kaloy. Balik lang. Ha? Ingon ko balik lang. Kasi may kuwang. Ano? Magtuyong, maklaro ba kaning tawhana, oy? Bungi man ning tawhana, di man makadungog. Ikaw ibungi. Ay! Ay, nakadungog lagi. Kusog atong tingog ka. Dili kadungog. Hinayon ni noon, makadungog. Wala na. Dagan pa ni ila. O Mikay, nanang imong bana ay, diin ka na naglaag-laag. ana pasagdiin na siya nay uy. Uy, ako pa nimo, dili na lang na nimo palakton.
Ayaw na lang nagpagawa sa bahay, oy. Kada uli ra ba anak niya, no, magyaw-yaw. Na, niya, masuko. Wata kay baog nga, no. Buhang ka, biyuta. Bugo. Di mo kasabot ka na, Nagyaw-yaw na sa do. Kisa na sa kay kontraan eh. Ay. Kada uli, yun na anak siya. Di yun na, may tabo nga di makakitag-away. Ambot ang tawhan nanay, uy. Ato ay. Kay, di na ba yun ang muhunog yaw-yaw? Guwa sa'y kapahungawan na iyang kasulti. Ato. Naon sa kataldong, kisan sa kontra nimo? Ha? Ha? Ingon ko kisay kontra nimo. Sus, kahit saan ka na bayot ka na sila, Prekaloy. Si Badang? Ka na bayot. Si Badang lagi! Ikaw ko na, ingo kagod man nang dili ka to bayot Si ba? Badang, dili manang! Abang. Hay, kakidort, may mo ikasulti! Recorded by X Thunder Gaming. Miadto ko sa ilang Prekaloy. Ha? Ingol ko, miadto ko ilang Prekaloy. Bungol, matahon kami kayo, oy. Ha? Giak na ako na inoy bungol aning kalakiha. Oh, maruto ang mukiha man siya, oh. Ako mo'y angay mukiha niya. Giak na gid ni. Kaon sa dito kaw, kay basig gigutom na ka murang nabungol na jud kag maayo. Bida ka dugay sa nilang mukiha. Sa bayo ba? Oh, Oktubre na taron? ingong ko kaon sa dito kay basig gigutom na kag maayo. Mo na nabungol kag maayo. Noon sa mga, suko ka na kumikay? Wa! Aw lagi ha, pagklaro diha. Usay sudan. Ambot! O Kay bida. tinuwa! Pakanoon mahinutan ni mo but ka po ha. Ambot ni mo ay! Ang bisag bugoy, hadlo ka nga magpatuloy, ispoil kay mama's boy, dako na apandugay. Naunsa na sad mo? Nagsininggita naman sad mo. Ambot na tawhanay, makalagot kisadan! Ay akong singhage, kaya di ko bungol. Sorry. Gisapot manggukunay. Unsa? Huwag ka kadungog, nay. Kadaghan ba sa ninyo din, oy? Mabuang mo ko ang kalakihan ninyo, ambrot! Hasta ang inahan, mura na sag nabungol, di kadungog o di ta mo syagit. Naunsa naman tao ni sila, uy, pagkadili gyud masabot. Unya to? Nang tiyay, naunsa din na sa inyo, sige pilmin man mo sinagitay nang. Nag-away mo pilmin nang. Ay dawa, oy. Saon man nga sakop dia, pulos man bungol. Bito, kana sino italbang ba? Bungol siya na siya nang no. Masukuro bag singgitan ng sulti. Ay na, kamo nalang sabot anak taon. Patan na siya sa doktor nang. Para maklaro nyo ba kung bungol ba na siya. Kundi, mapalit mo giringid. Saon man ang banid. Banid? Giringid? Aw. Natagdan mo nga no italbang nang. Ambot ani, oy. Mga buang tag-apil ani. Mabungol ta ani. Imbis usaray bungol diha. Ay kuya, og kaming tanan hinoon da, pulos na bungol. Ipatsikap sa ganang. Akong suwayag ingos mikay. Ambot og musugot ba sa katong usa. Bungol ka na. Ida nang. Sinang mikay? Dili ka ng bungol. Pati nang sinang mikay nang. Nabungol na sa ka. Bago ka lang ay bata pa gani ko. Bitagay kong soft drinks di abedong. Amurag misaka man akong duguan eh. Babugnaw ko. Kasi may namaw nang. Usa lang. Hoy Mikay, Oh, nga no, nay. naigitambag na kus binok ba? Kanang tindero diha bitaw sa tindahan. Unsa man, nay? Ipa-check up ko no na staldong. Kay murag doon lagi problema ng iyang ganda. O dili ba papalitan na lang ka na siya kwan hearing aid. Ha? Oh, hanasat. Bungol ka? Wa ka makadungog sa kong gisolte? Kadungog man, nay. Aw, lagi. Pero asa na palito ng hearing aid? O pangutana sa mga butika o asa na paliton, asa na ipaliton. Tuod, no? Palitan na lang ka na ako siya hearing aid. O palitan na lang na. Kay, kwan, lisod kayo nga magperme na lang ingon ana. Madugay, matakdan ta. Kay sige na lang tag sininggitay din ni Suds Bay. Okay, nay. Sige, ako nang paliton. Tagpila sad ka na sa? Asa man ta?
Adto tag doktor, ipatanaw ta ng dunggan nimo. Magdungan ta? Ipatanaw imo dunggan. Aw, ano iba to? Taon niyo. Makita ra ba na, ha? Kita ka o na ako Ko ipa-check up, pa-check up. Pasabot ang check up. Ay, ginoo ko ni Sus, ha? Boti mo ay kapoy. Sige ka mo niya, kuya na lang ako, dali. Sige. Nadagid akong doktor ang akong bana og dito gi-check up siya og doktor. Unya to, Nawang sama din ni siya. Anong nabungol man ni siya, Mrs. Hmm? kuan man gud ni siya dok sa iyang trabahoan ba siya mo tig-testing anang ganing pabuto. Unya, duda ko, mo gid na nakapabungol niya kanang sige testing anang pabuto. Mao ba? Sige, ito ko ng testingan. Kini, sir, nakadungog ka ba na ako? Ang say pako. Awa, wa siya kadungog nimo si pako na gisgutan. Nakadungog siya, pero dili kayo klaro para niya. Kay, murisman man siya kung na atong pangutanon. Na magsige lang gid mig sininggitay dito sa bahay dok. Among silingan pero bila makuyawan kung nag-away ba mi. Lisod tuo na. Kini, sir. Sir, Para sir? ngutan na ko nimo ha. Oh, ngata na lang. Kining, makadungog pa ka sa imong utot? Ha? Makadungog pa ba ka sa imong utot? Ambot dok, kay maunam lay akong matikdan nga manimaho na. Sige lang, tagaan na lang ka og tambal. Ha? Tagaan na lang ka og tambal. Para unsang tambala dok. Para pakusog sa utot. Katawanan, bukod sa ito. Pweh! Recorded by X Thunder Gaming. Okay, Mrs. Kinalaunay palitan adto sa pharmacy. Unsa ni siya dok? Hearing aid na siya. Itao rin na siyang dunggan unya. Makadungog rin na siya ni Ana, Mrs. Mao ba dok? Kana lang basig makauyon siya. Kay kung atong operahan ang iyang dunggan, dako naman og gasto. So waya lang unag kanibasig ganahan siya niini, ha? Sige, sige. Sige dok, salamat dok. Unya, unsa naman. Nakapalit gyud og hearing aid nay. Aw, mayo noon. Asa man, kay kane? Oh nay kana. Unya, nga nung pa man na gitaod. Ako ni itaod nay. Taldong! Taldong! Di na kadungog, oy. Adto ah. Ah, uday tinuod no. Ah, limot man ko eh. Ako sang tawagon sa taldong nay ha. Unsa man day? Dali sa diri sala kay itaod ta ni para si Mundunggan. Ha? Ali diri sala kay itaod ta ning hearing aid sa imong dunggan. Dali! Oo, sige, masunod ako. Sus, sunod tayo na, dali na. Ay, lihok ka. Kay tao ta ni. Ay, lihok lagi. Oh. Mana? Nya, unsa man, nakadungog ka? Hala. Unsay hala? Nakadungog na ka? Uday. Di ko no, isulti ko na imongan. Isa imong asawa, taga-diin ka, og pila imong edad. Ha? One discount? Patay na. Na. Murag misamot man na, oy, Mikay. Ha? Kinsa yung birthday? Ay, unsa naman na Mikay, oy, misamot naman hinuuna. Kuha ko chilyo na, ibi. Sama ni mong kutsilyo. Putlon ko ning dunggan ini puslan man. Naku na kay gasto. Putlon ko ni. Di mo ang putol. Sa'yo putol mo? Kadungog ka malagi kamawa ka! Mo na akong problema aning tawhana. Wa bala kay di siya magpamungol-bungol lang. Kay basi kami ray giilad ani niya ba. Unya ra ba murag hasulan siya. Dili siya ganahan kaayo kay usahay malimot siyang taod sa iyang hearing aid. Nya mao ni problema, limtanon sa kay ni siya. Gituyo lang gid ka ni niya nga di niya itaod kay di siya ganahan. Unsa ni namo siya? Uy, kapoy kaayo. Unsa man kamo ang pasultihon? Mikay. Halo, Ate Pres! Pres!
Okay, ang sender na ito karong adlaw. Sinday Mikay Ate Pres. Mikay. Ang kanis Mikay Ate Pres, ang problema niya, yung bana, magpabungol-bungol. Oh, O, niya? pagkatapusan, gipalitag hearing aid nga. Ayun. Pagtao rito, pabungol-bungol gyapon. Pag ingon ni Mikay nga, kwarto kutsilyo na kay putlan ko dunggan. Isa, unsay putlan mo? Katawa pa. Kadungog. Adungog Ate Pres. Huwag ka na mag-atik-atik na. Ate, kay tapulan siguro yung tawahan natin. Tapulan, baka na sugoon. Hadlok siguro siya sugoon. Mano pa bungol-bungol. Pabungol-bungol. Uli magigisugog, tawgi, aw ka nung Bami. agi palit tawgi, tapulan yun tawahan na. Tapulan na tawahan na kay klaro kay na. So, sila dilaro naman ta. Nya, ay, Ang basta ako ba, ang ako magpabungol-bungol, kung tinuod nga di siya bungol, nagpabungol-bungol, unya, mahinay, madayo noon. Madayon. Oh, ang kuya, operahan. Ako tao, operahan natin, prestige din siya operahan. Babang sabi, basa na ito niya, mami. Alibang. Arita sa New Testament, Mateo 11, versikulo 5. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nga banhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Kani sa New Testament, ang buta ko'y pasabot, Mateo, kani mga apostoles, minsan sa tong Ginoong Hesus, way ko mo sa pagampo. Kung in fairness sa bang reliyon, no, kadili man mo to kung bang mga santos, kaya to direct to Jesus man ila, ha? Pero kani po ka sa Katolik, na ibang mga prayer, di gulat, Ate Pres, bisan sa kanang ari kang Saint Raphael Archangel, kitawag bisang medicine of God, nga dito, so sa siya mga linya nga, dalang panan sa mga masakiton, kaayuhan sa mga masakiton, o mo sa pang prayer nga to sa The Lady of the Lord, sa Berhen sa Lourdes, Berhen sa Guadalupe, na din na nga, kaayuhan sa mga masakiton. In fairness sa mga reliyon, no? Pero uguban nga direct to Jesus, ang kumo nining tanan tungod kay sa laing party sa New Testament niya naman si Jesus nga akwa ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Pananglitan og nagpabungol-bungol lang si Ate Pres kay og imong isgutan ug sa mga isugo dili magkadimao. Masya makadungog. Papalito nimo kanaong Tawgi? dawni, ang paliton tawgi. Oh. Papaliton nimo tawgi, ang paliton dawni. Apan makadungog kani kutsilyo, makadungog. Kadungog siya. Kay putol. Katong ingon na Ate Pres nga kanang na ang magbubungol basta matinuod siya mabungol. Oo. No? Pero kung pananglitan makadungog kag usa ka butang or usa ka sound Ate Pres nga hinay, lugsanay madungog. Nya. Nindot ba ya paminahon? Sila kanindot anak bang? Nindot Pedro kay panglitan ug kusog. Alangis-ngis man paminahon. Mao ba? Pero hinay gani, patagbaw kag piud imong dunggan kay nindot paminahon ang hinay. Mawa ka Oo. na hearing aid. Di, ang akong pasabot pa, kung ikan palitag bungol ka niya, magpabungol-bungol ka, kusgon ka, makadungog ka. Naay klases bungol ko no gulyat, nung hinayon, makadungog hinoon. Mau ba? Pero ang labi nga paminahon gulyat, kanang medyo hinay lang, dili ng alangis-ngis. Mau ba? Kaya ikaw, inong ka gulyat, pag inong ka, anad pido, anad man yung mga 16 anyos, tapos nindot yung paminahon nga, ayaw pa. Bata mo, Kol. Pagpabungol. Ano pagpabungol sa Ate Priscilla, pagpabungol ka, mabungol noon, sampalungon ka, nakadungog ka lagi. Salamat naman na dito naman noon, ha? Kuhan ako ang puzzle tihon. RMN